Hi guys, good morning. Pilipinas ug sa tibuok kalibutan. Good morning and welcome to my channel, Sis Gags, ang buhay ng Kristiyano. And shout out sa tanang akong mga brothers and sisters in Christ, friends, family, o uban pa, no? Kumusta mo diha? So thanks for watching. Hinatunta nga yung tupusan ang akong video karon o hinaot nga ma-enjoy sad mo no sa papamino sa pulong sa Dios. Alright, so karon atong pagkasaluan ang atong inspiring word for today. Mabasa nato sa Hebrew 13:5 no nga nagaingon nga walay anak sa Ginoo nga iyang gipasagdan kay matud pa sa iyang pulong dili ko kamo biyaan ni talikdan. Yes, igsuon, no? Nindot kay ang Ginoo kay bisag unsa nato ka makasasala, anaa gid siya, no? Iya gitang timanon, no? Dili tayo biyaan o ni talikdan. So mo ni ang gugma nga naa sa Ginoo, ang dakong gugma niya sa iyang mga anak, no? Nga ang atong gugma limitado ra, no? Pero while sa Ginoo unlimited, no? Walay walay sukod, no? Walay sukod. Nga to limitado kaayo kay na ang atong pagkatawhanon unya utabang mata kung dunay makita nato nga makabaws. Nya mao na nga ang Ginoo dili ingon ana. Kung kita nakahimo ta ana nga anaa sad sa uban ang pagkamaayo. Unya kaning mga tao, kitang mga tao, limitado na gid ang atong gugma nga ika-share, no? Kaya tungkol sa mahadlok sad ta nga mahurot ang ato ang hinaguan, no? Nya sayon ra kaayo ihatag sa uban. Pero sayop gyapon na igsuon, no? Kinahanglan ang atong gugma sama sa dakong gugma sa Ginoo nga gihatag diri kanato. Okay, so salamat ug maayong buntag and God bless us all.